Punta kayo mga itsura to ron nga nakainom sila sa tong ihi. Ay, no, tagam mo to angay nila. Luspan na kita mga naong ba? Pero itong luuda ba? Unya gipakapinan pa jog laway. Iyo. Iyo mo lang nga. Hukal akong gibutang nga to. Yati, damak ka ng damsel. Kaluod. Sus, ay nasiguro diya. Ang importante, nakabalus ta. Asa naman itong mga bata ato? Ilang ayan kay sungkuon ba? Kabaluson na kay kung nidamulag, kay luod kay ito ilang gipainom sa kuha kakapon. Kuya, tara na yung gisugo. Bugayan ninyo oy! Ikaw daw, nagtimba pa dito sa balon. Ikaw na lang kung tinakuha para madali. Tubag-tubag, pag yung tibagak. O, kamo biya dahil lang nakainom ko atong ihi og nay luwa ha? Asa man ni manimpisi kuya? Ay na lang sigpangutan na. Ay ka na inyong gipangdala, mo na yung gamiton ako. Palos ako sila ha. Palos ka? Dari ra mo ha kay pangitaon sa ako sila pag makita na nako mobile ako diri ayaw mo kawa ha. Sige, dali lang Sige, yung dali tabo. lang, eh. Pantay bitaw mo. Dili kami ay. Sige, laro kay kuya ba? Kani kining tubig. Iligo ni sila ha ba? Kini po no, kini pisi ihikot ni silang mga liog. Na, timbak dito sila yun. Hey. Asam sila damulang ako makitaan oy. Kapoy na ko baktas ba? Ay kapalo na ko. Gamitan ako ng telescopic technique bi. Wow! Karong mga buang makitaan gyud turon. Ay, tuara! Diya di mo katambay sa pikas manggahan ha. Karon lang mong tulog. Gayan kuya ko, ay panglamok ko diri ba? Gani, dahon mo kay gunit aning balde Asa oh. nagatubuan? Nao, nakitaan na gyud ako sila. Asa man? Naara dito sa pikas manggahan di ay nagtambay-tambay ra. Uy. Tara uban mo ko, uban mo ko. Dala na sila dito. Oh, tara dito. Sunod. Ikaw saan man eh? Tara daw. Alin mo. Sila tiya. Oh, Basta sa mangga. Nya, unsa may plano natin eh? Sigundahan to sila balos sila. Sa masisilan ay ayaw sa palamig sa taron. Ang gwapo ani mga tulog sa diriya kisuok kay ni Dinio di natin la makitaan diriya. Bagay noon po. Bitaw di na kini masak pa dali. Oh, ay tari lang sa ta tulog sa ta. Tulog sa. Kami asa ko undan. Sa. Pagkagin ka ni Piyong, grabe. Hagok pa imo. Ay ani na lang day, usabon na tong plano. Ako na lay una. Tanawan ninyo unsa akong buhaton sila ha nya. Sundugon ninyo ha. Sige, sundugon. Tanawan yung tarong ha. Sige. Hala, patay kang kuya, imong gitulak. Gini ra mo nagot to. Ay, kinsa may nagtulak ka to sakit kinlikod na ko. Siya. Uy, ikaw may nagtulak kuya, yung kung kasangin na. Iskot kaning duwa o nagtinulakay na. Bantay rin mong duwag. Dili ganin ninyo masunod akong gipangbuhat sila ha. Pagkulataon tagit mo. Tanaw ha. Okay. Ay, sayang nga. Tanga ang kuya, uy. Karon mo mga buwang mo. Lami di kanyang tulog ha. Makabalo sa duko. Oh, ichik sana ako. Basig mata. Tulog. Tulog ka ni. Aysa. Hoy! Isang pa ko rin, titik ayo ba? Naong na daay koy no. Usa man man. Usa man ka. Magpangapak magnagnawong natulog ta dere. Natulog ako. Usa man ako. Gara ako ka. Daman gor ni ay. Asa man ka matulog managpa man day ka? Na, wa jud ka bantay bay. Nagdamgo man gani ko. Nagdamgo nga pati sa kinas ako naong. Oh, suri gud. Letog na tagbalik. Tuyo. Ba pa na. Kita mo ato. Atuon na ninyo. Huwag siya musunod. Siya musunod. Ikaw ko. Di lang na bilin. Unya, kanila ko na. Tarong nga. Okay. Buking ni si William. Uning sa ibig pa yung bumot sa buhok ba? May gani, waka mata. Magani no, masakpan gina si kuya ba? Ay, agdam na, agtang lagi. Mo na ibo dams.
Kita mo ato, kita mo ato. Hag kayo, pare. Adi ko yan daw. Utang sa nimo tubig, bi. Kuha na, Utang, utang. Ako na siya na Ako na po. Ikaw bahala kasi biktima ako. Kabaan mo ko eh. Ay, kulba na. Natulog man to. Unsa man ka, Jo? Unsa naman pod? Ikaw nang pwede nga paksa ang agtang. Mata naman ka. Unsa man gud? Buang naman guro munduan, nagpareha naman lang muni ulid. Pirting sa kina sa agtang ba? Na, hinaway-hinaway ka sa kwadyo, utrom puday ka. Na, wa jud ko kabalo sa akong gibuhat bay. Awa, last na lang ha. Napakay mo hapak sa kuha. Wala, gupo mong idiritso ba? Tuwag tagbalik. Ako na, nakatubig. Masakpan ko ba? Di lagi. Ito na. Ay, kamo ang aning bataan ni nagbinakra naman ni noon. Apa ka na ba? Ay, madlo ko kuya. Bataan ni noon tinalaw masakpan ni noon kada. Madlo ko ko eh. Basin magkamata. Alin na lang Drebi, balik, balik. Sige mo, balik na lang ko. Tanawa na lagi, natamak ka na yun natin. Magay pa nasakpan. Unsa ka? Unsa ka? Ano mo ka? Kasi nagtabak sa hotel. Nagtamak ko yung may nagtamak si Muntiil. Buang ka. Tanawan ko na kong tilaw. Naglakra mo na ng tail na. Nga na, adyo na tinaman ka doon, nabasa dito na ako. Nasamot na ko, nara ko diri, wadyo ko hawa. Kaya ni dali ba? Dalawan kayo. Kang nung madok mo ka. Buang mo. Buang mo. Pangawa mo dre. Tungara, nagpaan ng duwa. Away. Ayos, magyapon kay sila gapon na masangilan. O, kira, kira. Unsa na siya diri, ano lampi? Mga mga. Kit kayo makulong. Yaw-yaw. Ala ka dyan. Dito. Ala ka dyan. Suko pa. May pagkakuray sa dre. May pagbalik tulog. Kani, pabor na ni sa tuwa. Damulag ra isa niya, tuluta. Pero ayaw mo kabalaka, kaya na may plano niyong kuya. Basta ako mo plano, titi kayo. Dala ng tubig. Dala ng Di tubig. ako dalas tubig. Kanapis eh. Ako'y bala ni basta. Ito lang ba? Tara, yain nila nga. Video. Lang. Wala sa kanya pa. Alo na! Sagpa mo be. Pati yung kalimot ka, gisagpa mo ni mo. Okay. Makapalo sa Chocorillo Pops. Tarawa lang. Ulat ang ino pagbalos.